Police officer nga giingong protektor sa drug pushers sa dakbayan sa Davao gibalhog sa prisuhan. Ang pulis mao si Police Officer 1 Luis Gabrinao kinsa magduha ka tuig na nga sakop sa Toril Police Station. Si Davao City Police Office Chief Vicente Danao Jr. niingon nga daan na silang nakadawat og mga taho nga nalambigit si Gabrinao sa ilegal nga drogas. Apan karon lang nasakpan human na embargo ang cellphone sa pulis. Dugang ni Danao nga ang kapulisan sa Toril nilusad og buy-bust operation sa Toril apan pag-abot nila sa lugar wala na ang mga drug pushers. Usa ka concerned citizen ang mi-report nga si Gabrinao ang mi-contact sa mga drug pushers aron makasibar. Nakumpirma na maong taho dihang gi-confiscate sa hepe sa Toril Station ang mga cellphone sa iyang subordinates ug nabasahan sa cellphone ni Gabrinao nga siya ang ni-text sa mga drug pushers. Si Gabrinao gipaubos karon sa restrictive custody samtang gimanduan ang tanang personahe sa Toril Police Station nga ipaubos sa drug test.